Halo, aminaw ayan oy, ano mo naman kami aya? Ba't ano na ni aya ano? Ni an aha akalimutan mami ani kami aya un na lang nga. Ayaw ato anong mga tao nga moingon. Nalimot na o. Ano na o? Hindi na o almano kami aya. Hoy, mutmut na. Ang atuwa ni an aha kami aya. At imuo alimutan ni aya ang hapon taon. Ang sure? Ni aya maya. Hoy, aato ani mga ni aya ani. Nino man ayo oy. Aminaw. Ang atuwa ni mag-iyan ani yaon. Aato aalay ang uman ay aon ni ala ayon. Aminaw aayo. Ang atwerte ang mga tao nga nakakailahang mga nakon ay ano ang nakauhan werte aayo. Amo na lang ang amo. Mulahan ng tanan nga naa sa Pilipinas. Oy, ano daan mga mitaya kung naayon anhira nga channel. Oy, ang mitaya maya. Ano daan, bye!